Sagod ta. Okay. Verse 1. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw gayon matinud-anon. Sa panahon nga kami Sampit sa ngalan mo. Tunggon mo ang mga paghangyo ko sumala sa mga saad mo. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw gayon matinud-anon. Sa panahon nga kami musangit sa ngalan mo, tungkol mo mga paghangyo ko, sumala
Saturday. Kisay nakadumdum sa atong istorya atong last Saturday. The little children and Jesus. Okay. Makita to siya sa Matthew chapter 19 ha. Verse 13 to 15. Okay, asa gali makita ang inyo ang verse sa inyong istorya itong last Saturday? Sa Matthew chapter 19 verse 13 to 15. Okay, ang memory verse ninyo ato nakadumdum mo. Kisay nakadumdum sa memory verse ato. Ano to? Tindog. Okay, tindog sen. Ephesians chapter 6 verse 1. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Okay. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Okay, very good. Asa gali makita ang atong stories nga darits diyang man? Sa Mark chapter 10 verse 13 to 31. The rich young man. Ang atong story, usa ni siya kabatan-on nga ang lalaki nga dato. Gusto siya nga makaadto og kung saon niya pag-adto og langit nga dato man kay siya mawili siya sa iyang butang. Ang giingon sa Ginoo lisod ang pag-adto sa langit kung usa siya ka dato kay ngano ang iyang paghigugma naa na sa iya ang kabtangan. Giingnan siya sa Ginoo nga makaadto ka sa langit, ibaligya nimo ang imong tanang butang og ihatag sa mga kabos. Makita sa Mark chapter 10 verse 13 to 31. Sa diha nga mulakaw naunta si Jesus may tawo nga midagan ngadto kaniya. Miluhod sa iyang atubangan ug nangutana, maayong magtutudlo, unsa may kinahanglan akong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon? Nahibalo ka ba sa mga sugo? Ayaw pagpatay. Uy, dili daw magpatay. Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pagbutang-butang, ayaw paglimbong, tahura ang imong amhan ug inahan. Mauda ni siya sugo sa Ginoo nga ipabuhat sa iya. Ang ano ka ni siya nga giignan man ni Jesus ani no? Tahura ang imong inahan ug amhan. Kisa may gatahod natog amahan ug inahan. Kabalo ba ta mo tahod sa atong inahan amahan? Nagamano ba mo sa inyong mga magpapa? Nagapangayo ba mo pangatahoran? No? Kay hadlok man jud mo patay no, di man kita gid ana pwede mo buhat no, kay mahadlok man ta. Nang ato ang buhaton nga pinakasimpol, mutahod sa atong ginikanan. Kabalo ba ta mangayo pangatahoran sa atong mga magpapa? Maayong gabi pa, muamin ko. Maayong gabi ma, muamin ko. Kabalo mo ana? Kinsay nagaamin sa mga magpapa? Mo nay atong buhaton ha. Tahura ang imong amahan ug inahan. Mitubag ang tawo, magtutudlo, nagtuman ako ni ining tanang sugo, sukad pa sa akong pagkabatan-on. Mitutok si Jesus kaniya uban ang gugma ug namulong. Usara ka butang ang kinahanglan nimong buhaton. Ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabos og maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya balik ngani og sunod kanako. 22. Sa pagkadungog sa tao, niini naguol siya og masulubon. Mibiya kang Hesus tungod kay dato man siya kaayo. Nasubo day siya sa pag-ingon sa Ginoo nga ipabaligya ang iyang butang. Sa ato pa mahal niya ang iya ang butang kay ni Jesus. Mahal niya ang iyang kabtangan kay ni Jesus kay nasubo man daw siya nga minlakaw. Ato jong ibutang sa atong kaugalingon nga si Jesus dako gyud sa atong kinabuhi. Kay siya may tag-iya sa tanang. Kinsa gali tag-iya sa tanang butang? Jesus. Labaw siya sa tanang. Di ba nakanta na no? Labaw sa tanang butang. Gikinahanglan ka labaw siya sa tanang butang. Mag-unsa man ang katigayunan sa kalibutan kung wala si Jesus sa atong kiliran. Unsa gali atong lesson nga makuha sa atong story? Higugmaon ang isig ka tawo sama sa imong kaugalingon. Dili ibaylo ang Ginoo sa mga butang. Kamo ibaylo ba ninyo ang Ginoo sa lain? Kini siya unsa man ni siya kining pula? Dugo ni Jesus. Unsa man ni siya nagrepresenta sa dugo ni
Jesus. Mao na siya naghugas sa atong sala. O gusto mo nga mahugasan ang atong itong kasing-kasing sa dugo ni Jesus aron makaadto taog langit. Hugasan ang atong kinsa may naghugas sa ato ang sala? Pinaagi sa iyang dugo. Asa gali siya nagpakamatay sa cross. Nagpakamatay siya tungod sa atong mga sala.